Bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Pangon ug pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kay gayunan nga panggaon, mupangga, magmaligon ug magmalaho tayon. Kayang gugma sa Dios magadanag kanimo ug kanako samtang ikaw ug ako maga. Panimaya sa kabuntagon. Humanang kangit-ngit nagatabon, sungalay siguro nga kagabhiun. Ang Diyos nanuktok o nagahandong, nga sa kasing-kasing mo siya pasudyon. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmatang, biglasil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo Puro sa Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun. Puno sa lapas nga inspirasyon, niilintag na sa ang timbaya sayon nga himuon, yan lang apan sa kapililhon. Ipakita Diyos nung pahiyom, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw ginagamit na karon, itugyan ang kaugalingon. Pag-ampuni mo pagdayon, ang Diyos kanimo magalingon. Tunabay biton sa purong koditon, ya sa kalangitan. Hatagi ako, Jesus, niyan ang tanan. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ang himaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Good morning, Wing. Absent. Tuwa siya sa Andres Cow. Yes. Gusto gina ulipon siya dito karon ni Pastor Lagunday. Joke lang, Busy ka Pastor. kasi awing hindi mapunta. Wapas Wing. Well, sa Laing Bayan, sa ulitin binabati po namin ulit yung mga viewers po namin sa Luzon, no? Sa Pangasinan, abot na tayo sa Pangasinan, Cavite, sa Quezon, at sa kalahatang Luzon, nang napakagandang umaga po sa inyo lahat. Yes, dili po na mo kalimtan diha sa western part of Mindanao, of course diha sa Tangub City, Osamis, Pagadian, Molave, ubang duog-ol nga dapit ha. Good morning and happy Sabbath sa inyo. Maayong buntag sa tanan nato mga kaigsunan, mga kapaglaom niya sa Davao City, Surigao,
Butuan, Iligan, and Cagayan de Oro, of course, Misamis Oriental, and ang atong mga kaigsunan diya sa Camiguin, maayong buntag sa inyong tanan. Alvay, Yes. buntag sa inyong tanan. Wait lang, Binga. Kaya kalimot ko. Ako rin, but i-greet po ang ating mga viewers sa Bohol, sa Leyte, at sa kalahatang, sa kanatibuk ang Central Philippine Union Conference. Good morning and happy Sabbath sa inyong tanan. Yes, The Living Word, hapit na magsugod. This is produced by the Behold Ministry. Hapit na siya ma-available sa YouTube. This is hosted by Pastor James Amado and Pastor The Living Bernie Word. Castillo at Tabernacle Church, San Francisco, USA. Ato ta. Yes, gikalipay na to, no? Yes. Atong mga Pilipino, bisag asa ang mga kaigsunan mga Pilipino, Bisag bisag asa. asa paingon, Nagpabilin ng magpabilin kadisig. yun ang espiritu sa kadasig Yes, sa nagihapon. pagto. And mga kaigalan, speaking of kadasig, ang atong mga kapaglaom sa General Santos City, nakigkumborsa sa Dangerous Drug Board dito sa General Santos City ug naghimo sila og usa ka seminar alang kini sa pagpakigbatok sa drug addiction. Mga rampant na gyud kayo ang drug addiction karon mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kapaglaom, busa ilang gihimo ang usa ka seminar workshop dito. Congratulations. Si Mana, no, nag-isgot tawag ka ng droga o kabahin Oh, dito kapag sa sa Salay. Salay. No? Aha. Pero nako'y pangutan natin, kung saan yung kumbursa? Nag-combine forces. Gumbursa mo gusto ko rin. Kumbursa rin. Combine. Wala na nagilito ka, nakiktimbayayong. Yes. Well, sa dugang madaugong balita no, dito sa Iligan City, gipahigayon, malampusong gipahigayon ang free cleft lift and palate surgery. Gipahigayon ni siya sa Mindanao Sanitarium and Hospital Care Foundation sa Adventist Medical Center. Daghang mga naka-benepisyo nini, mga bata, hamtong, mga tiguang. Adunay problema sila mga ngabil apan karon, adunay mga tamis ng mga pahigayon. Wow. Wow, congratulations sa Image Care. Atong gipasalamatan ang tanan nga naghatag og suporta ni ini nga programa. Og nindot kay karon nga week no kay daghan kay tag mga blessings and daghan kay mga encouraging nga news ang atong Yes. Exactly. nadungo. But before we go there, ato sang bairo ni atong mga pangunahuna para sa atong panghinuplog karon nga episode. Yes, Yes. sa katong panghinuklog. Ready? Let's have it. Ano? Ready na? Okay. Basahon Okay. na lang nato. Listen to the whispers and you won't have to hear the screams. Aha. Kung unsa ni mga Minaw sa whispers. mga hunghong para di nyo madunggan ang singka. Mo siguro nang naay mag-yoga, no? Naay ga-yoga. Kung sa'yo naay nasa mga- yoga, wa kasulay na. Kaya di ba mag-yoga ka, you are in a silent kind of environment. Tapos you really listen to the whispers of your body. Aha. Okay. Kanang, para you won't, di ni kanimo madunggan atong mga screams. You would really kanang learn, listen and learn your body. That is one way of taking ito. Sa ako po You have to pagsabot niya. relax, di ba? Ako pagsabot niya nga listen to the whispers. Usahay, kita mga nakaamgo na magpahinuklog ay magpahinumdum ta sa mga mas nakaubos ka na to. Mga bata, mga batanon. Atos lang pahinumduman, tambagan. Pero usahay, kay dili mata mo sunod, munang maabot ang mga misunderstanding. Usahay mo dako ng mga tingog. Gaano mo ni mo nigibuhat? Gaano imong inanamag ka? Yes, exactly. And sa ako po nabasahan kagabi sa author na siya giingon nga sometimes daw we need to listen to our body kung na siya mga ache gamay na siya pain gamay bisag unsa pa to ka gamay imo gina Muna siya paminawon. i-entertain kay para dili maabot ang panahon nga mag-agulo na ka sa kasakit nga dili na bitaw nimo madungog pa ang mga mas grabe pa ana. Sakto. So kinahanglan we have to listen to Yes. our bodies Whispers. whispers. Yes, Yes. nga panahon kay- nga mahalok man ta sa posibleng nga resulta man gud. Wasig kani ba ang maabot sa ato mga balita? Bang. Yes. yes. O kamo kapaglaon, we would like to invite you to listen to the beat of your heart as it tells you to relax and hear the angelic singing. And we will, diri sa Panibaya sa Buntagon, we will give to you the angelic praise of Iligan Central Adventist Elementary School for Harana sa Buntagon. That's right, no? But unya sa Good Morning Pastor, ato makauban si Pastor Dote, gikan pa ni siya sa Esperanza, Southern Mindanao Mission. Ug atong paghisgutan ang hisgutanan nga naglambigit sa kapobrihon o kadato. Unya, kauban nato si Pastor Dote again, ato na siyang paminawon. She was a woman of strength sa pagkakaron. Pero nakabalabuan mo nga siya giagi og pagka-broken, pagka-failure or pagka-discourage. Atong himay-himayon unya kung unsa ang nahitabo sa iyang kinabuhi o giunsa sa Ginoo pag-rebuild ang iyang kaugalingon sa pagkakaron. Unya na sa Call It a Miracle. This is a celebration of music, life story, plus fan facts. Mubalik pa ang Panimaya sa Kabuntagon! Panimaya sa panimaya sa
the joy which money cannot buy. and very hospitable, and most of all, take part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays. Shut-ti-do, keep out the devil. Shut-ti-do, keep the devil in the night. Shut-ti-do, keep out the devil. Light a candle, everything's alright. Light a candle, everything's alright. Oh, when I was a baby child, Shut-ti-do, keep out the devil. good and bad was yours again. Shut-ti-do, keep the devil in the night. Many years and many trials, Shut-ti-do, keep out the devil. they proved to me they're not the same. Shut-ti-do, keep the devil in the night. Shut-ti-do, keep out the devil. Shut-ti-do, keep the devil in the night. Shut-ti-do, keep out the devil. Light a candle, everything's alright. Light a candle, everything's alright. Oh, Satan is an evil charmer. Shut-ti-do, keep out the devil. He's hungry for us all to hurt. Shut-ti-do, keep the devil in the night. And without your holy armor, Shut-ti-do, keep out the devil. he will eat you for dessert. Shut-ti-do, keep the devil in the night. Shut-ti-do, keep out the devil. Shut-ti-do, keep the devil in the night. Shut-ti-do, keep out the devil. Light a candle, everything's alright. Light a candle, everything's alright. Say to hey, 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 shut-ti-do. Hey, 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 shut-ti-do. Hey, hey, you better shut-ti-do. Say a prayer, won't be back no more. Say a prayer, won't be back no more. Shut-ti-do, keep out the devil. Shut-ti-do, keep the devil in the night. Shut-ti-do, keep out the devil. Light a candle, everything's alright. Light a candle, everything's alright. You better shut-ti-do, keep out the devil. You gotta shut-ti-do, keep the devil in the night. Shut-ti-do, keep out the devil. Light a candle, everything's alright. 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 Well, mga paglaong, you have it from the pupils of Iligan City Adventist Elementary School. This time, I'm going to be with the principal of the school and, of course, Elina, one of the singers. Elina, join us. Elina Cute Hinerato. Jadine, no? Si Jadine. Elina Jadine. Wala siya microphone. Direct load ko ka, Jot. Elina, one question. Why do you sing? Because Jesus gave me that talent, so I will give it to the Lord and develop my talent. Very well said. Now, let's go to contestant number 2. Joke lang, Elina. Jesus, no? Imong i-dedicate lugar sa Ginoo ang imong talent to sing. Okay. Now, naka-message sa parehas imong edad karon nga magulaulaw bitaw kanta kay I don't know, ano maulaw sila na ikaw kay dili kay ka maulaw, imong yung gihatag imong talent sa Ginoo balik. So, unsa man imong mensahe para sa ila? Unsa imong maingon sa parehas imong mga bata nga maulaw-ulaw? Kana, dili mag-shy. Kay for the Lord man na. Para kung masing sila, para ma-bless sila sa Holy Spirit. Amen. Wow, mga principal na ako'y panguntahan na, why do you train these kids to sing so well? And how do you do it? Oh, look at Elina. Actually, when you say how to train these children, it's so very hard. It's a long process. Teachers, ang mga teachers nato, Yes. galisod sila og train kay nagkalahi-lahi ang ilahang mga talent. They came from different families, lahi-lahi ilang mga background. So, lisod yung kaayo kung maingon ta og train, but it's because of the dedication of our teachers. Kailangan nga ilahang time, ilahang talent, i-devote yun nila sa mga bata aron makita nga sila someday mahimo silang faithful and good servant leader
because nowadays we need servant leaders, di ba? Okay. And then we believe also that atong mga bata na according sa isa ka philosopher nga si John Locke nga ang mind sa mga bata is a blank slate. So Alright. kung saan atong input sa mga Sulod. mind sa atong mga bata, Still. mao na ang outcome sa ilaha. Okay. So ato silang i-train to become good, not only nga mahimo sila nga good singers, daghan kay ni sila og mga talento. Okay. Congratulations, Ma'am Paclarno. I see that you have succeeded with your endeavor. Now, kay gusto pasalamatan? Taron, this is your time. Okay, akong gipasalamatan una sa tanan ang Ginoo nga naghatag ka namo og mayong panlawas, and then ang atong school board members nga nag-allow Yes. sa tuwa nga mo PTA. ani dinhing dapita, ang atong mga parents nga diin nag-support sila sa pag hatag ilahang effort ug ang ilahang time, money aron lang makaabot diri, and most especially to our directress, Teacher April Purple Love Duclon Monterola. Kabalo ko sa iyahang Okay, kanang effort pag Thank you. train ani nga mga bata. Thank you so much, Ma'am Principal, for bringing your students here. And of course, Silent, she was on the keyboards earlier. Thank you. Well, mga kapaglaom, no? Madunggan pa nato 3 more songs. You heard that? 3 more songs ang ating hatag sa atong mga kabataan. But for the meantime, ato sa paminawan si Ma'am Layla ug atong dunggon ang iyang mga tambag para mas maampingan nato ang atong panglawas. This time, on Health Bits. Hi everyone! Let's listen to Health Bits. Before the flood, men lived more than 900 years old. But after the flood, man's age dropped down to 600, 400, 200, 100, and up to 70 years old. According to the survey, the average life expectancy of Filipino men is 67 years, while Filipino woman is 72 years. What I'm trying to say is, life is short. The ultimate goal of every man and woman is not riches or wealth, nor power or fame, not beautiful houses, but health and happiness. Wealth, learning, and honor are dearly purchased at the loss of the vigor of health, but none of this can secure happiness if health is lacking. Try to do this old advice: pure air, sunlight, abstemiousness or temperance, rest, exercise, proper diets or nutrition, the use of water, and trust in the divine power. These are the true remedies. Let's do a new start now. This is Miss Laila reminding you, early in life, people give up their health to gain wealth. In later life, people give some of their wealth to regain health. Be healthy. It's a wise choice. Nagpasalamat ko kang Irene. Usa siya ka tinuod nga higala. Iyang gihatag sa kuang iyang nadaog. Naghatag siya nga wala siya kuan og balos sa usab sa kuan pod sa inyong pod nga program. Nagpasalamat sad ko ug sa God pod. Siya akong tagaan sa akong na prize sa Bible trivia tungod kay usa siya kahigala nga maayo og malumuog kasing-kasing og naginaot ko nga magpadayon siya og simba. Apil ang iyang pamilya mubalik na unta og simba. Na mga istorya sa mga libak-libak, mga inana, pero ako di ko gatuo inana. Friend nako siya. O siya akong gatuuhan. Friend gid nako siya kay kung nay mga istorya ipalabay lang niya dili bitaw siya kabalo nga mo tumpang sa mga libak-libak. Irene, kanang love kita ka as a friend. Una nga ako ang kuan sa mga na many blessings pagyud sa imong ako ang kaistorya sa imo nga magpadayon imo kabutan o para sa imong pamilya maayo sad ka nga
nga asawa sa imong bana ug sumay ka inahan sa imong mga anak. Salamat sa panimbaya sa kabuntagon. Happy kay mi! Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Kami nagpasalamat sa kang Ma'am Irene Chavozo ang nakadaog sa atong Bible Trivia. Og ingon man congratulations kang Melcani Budjungan diha sa Tinaw, Cagayan de Oro City. Congratulations to you. Mga kaigalaan, aduna ko special nga interview nga nahitabo dito sa Silver Creek Subdivision, Cagayan de Oro City. Og akong gikahimamat ang usa ka babae nga napuno sa depresyon sa una, pero sa pagkakaroon gihatagan siya sa Ginoo og kalipay dala ang kalinaw. Ato ning tan-awon sa Kulit a Miracle. Kini nga panimalay ang nahimong bugtong saksi sa mga luha nga mitulo sa mga mata ug nakadungog sa mga kasakit nga gibati sa usa ka tawo. Ug kini nga panimalay nahimong saksi nga kung diin ang mga agulo sa kasakit nahatagan og kahumpayan. Dinhi niining dapita na bag-o ang kinabuhi sa usa ka inahan, usa ka asawa ug sa tibuok pamilya ug dinhi na pamatud-an ang pagkagamhanan sa atong Ginoo. Today on Call It a Miracle, atong paminawon ang usa ka inspiring nga storya sa kinabuhi ni Miriam de Zafra. Ate Miriam, kinsa si Miriam years ago?
Actually, Miriam, years ago, kuan gyud siya, without knowing Christ, without relation with Christ, life was almost ruined. Life was almost ruined. Unsa nga ruined? Ruined ka ng imong marriage, imong children, imong finances, ang atong mental, halos gakabuang na, napuno na sa depression, ang atong kasing-kasing, napuno sa hatred. Kana, inana akong life before. Unsay causes ato nga mga pangitabo? Actually, 20 years ago, I was working in nightlife. Nightlife? Nightlife. Oh, entertainer gyud ko. Dili na gyud ko kaula ana kay ang akong ag yung pinaka kuan gid sa una nga makasugal ko, makato ko sa akong mga barkada, nightlife. Dito na ako gi-spare ang akong panahon. Pero pagkahuman ana, sad naman sa problem. Blanco. Wala. Blanco ang kinabuhi. Wala gid siya. Hopeless. Inana ang ako ang kuan. Even nga, ayat na din ko nahawa din ha, nga nagminyo na ko. What was the turning point of your life? That time na hapit na yun ko mabuang, one time na nagpa-doktor ko, nagpa-check up ko, nga tanana gi-examine na ako ang tibuok lawas, unsay diferensya, actually wala. Unsay imong gibati adto nga naka-lead sa imong nga magpa-examine ka? Depression, number 1 na ako nga. Sige lang ka hilak? Sige na ako hilak, di na ako mukaon, di ko katulog. What was the reason of that grief? Katong pinaka-sad nimo nga point? Kaya tungo siguro kay every time nga ako siya akong gabuhaton failure. Failure? As a mother, as a wife, as You a see yourself businesswoman. as a failure? Yes. Kaya madungog man gid na ako mismo sa upan. Nga inaanak ko ka. Di yun ako ma-express. During that time na nagpatambal ka, unsa ingon sa doctor? Wala ako'y sakit. Pero kung dili gid ako ma-overcome ang depression, it might be kinahanglan ko magpatan-aw og psychologist. Inana ka worse. Gitagaan ko resita, Ribotril, gipangutanan ako sa pharmacy unsa ang unsay mahingo o unsay kaayuhan sa Ribotril nga tambal para kuno na siya sa mga army nga nanga-war siya. Inana. Nag-hide na ako na sa pila ka tuig. Wala kabalo akong mga pamilya, akong mga igsoon, sa akong husband. Ang ako yung gibuhat, fasting, prayer, pangay-pasaylo, repentance. Who told you to fast? Ato na sa nga time, garid na kikog Bible. From Genesis, gid na siya. Kinsay nag-lead sa imong mga Naalang gid to'y time nga, naalang gid siguro. Ang Ginoo na gid siya tao nga gipadala. Nung ani sa akong balay. It was 2011. Before Sindong. Then, gidawat na ako. Then, all the words have come to my house about the Word of God. Wala gid ko'y gi-reject. They just knock on your door and you simply open it? Yes, and listen. Then, every Saturday na din ato nga time na din musician, Bible study. Hangtod yun nga, na-realize na ako nga kanya akong gikinanglan. Ay ang uban. So, unsay imo, after ato, unsay pinaka-consider nimo nga pinakadakong milagro nga makaingon jud ka nga pinaka naay kahum sa Ginoo nga nag-lead sa imo for this situation? Gidalagi ko sa Ginoo sa iyang promise, sa iyang mga, that's the part of the miracle of my life. Sa diha nga gidawat ko, nakita mago sa Ginoo nga akong pagdawat sa iya kanang dili nito siya bugat. So ko nga Lord, grabe kayong yang love nga gihatag sa ako. Dili jud ko makasabot. Kana grabe gina nga milagro, wala ko kay Ginoo before. Although nakaila ko pero wala ko relasyon. Lahi ang relasyon, lahi ang atong nailahan. Your message to our viewers. Accept Christ in your heart. Then, pasagdan nato nga, siya gi-guide sa ato, siya atong master, siya atong agalon, siya ang atong pinaka number 1 nga first love. Kaya nga no, pag once manggod nga mauna ang uban, bisad ang bana, anak, kwarta, butang, life is nothing. Una gid siya. Thank you, Ate Miriam. And this is God's plan. What you have done this morning is God's plan. Like,
God bless. Panibaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Maayong adlaw mga kapaglaom. Aniya na usab kita galibot-libot dinhi sa sakop sa Bukidnon. Labi na dinhi sa Manolo Portits, Bukidnon. Kauban nato si Daryl Lictin alang sa Bible Bits. Yes. Mangutana ta sa atong mga kapaglaom ronda kung unsa Yes. unsa may ganahan nato nga ipangutana sa atong mga kapaglaom ron. Atong pangutana natong mga kapaglaom kung kinsa katong bata nga gisulod sa basket o gipaanod sa suba. O nganong gisulod siya sa basket. Yes. Tara, Patubag ka na sa atong yes. mga kaigsunan din sa Manolo Fortis. Yes. Tara mga kapaglaom, mangutana na ta. Tara. Tara. Laki idea. Bata bitaw nga gisulod sa basket, gipaanod. So nasayod ba ka tong bata nga gisulod sa basket nga gipaanod sa suba? Si Kwanto si Moises. O nganong gisulod man siya sa basket o gipaanod sa suba pod? Ay kuha mo to, mamutong ang mga kamulangang mga laki nga mabata na mutong nga pang pamatyon bagay para dili bitaw managkan ng katong ilang katong kaliwat nilang misaw na. Sige sir, okay sir. Wala man ko nakakita gyud. Wala ko nakakita. Dili, nasa ato sa Bible ba katong bata? Si kuan man dito. Kinsa ito si Noah o si kuan man si Abraham Gisulod siya sa Gisulod siya sa basket. Oh. Unsay reason nga gisulod siya sa basket? para kuan kanang masave ang iyang kinabuhi. Pwede. Salamat. Si Moises. Nasayod pud ka nga anong gipaanod siya sa sapa.
Kay kato nga time kapamatyon man ang tanan nga bata nga lalaki kay nahadlok man to si katong hari nga naimusunod sa iya nga wanagi o hari. Kinsa man to nay? Si Moises. O nga nung gisulod man siya sa basket o gipano sa sapa? Kay wala man to siya giangkon nga kuan nga iyang anak. Kaya basig wala kakuan niyang kuan siguro basi ang parents daw bro wala siguro kagasto mato nga gipaanod na lang. Baby Moises. Nga naman po nga gisulod siya sa basket? Kay kuan dakpon manggod to sa hari manggod ang kanang mga bata nga lalaki tapos mo din to yadeng mama gisulod din siya sa basket tapos paano tapos nakitaan sa mga mga reyna bitaw. Si kuan Moses. Nga naman po nga gisulod siya sa basket? Alimot ako. Dewa pala. Wala jud kay idea nga nung gisulod siya. Wala. Papa Jesus. Sige, nga naman po nga gisulod siya sa basket? Para nga maluwas sa mga daot kampo sa iyang kuan. Ikaw ba, kinsa man ni may idea to? Si Papa Jesus gyapon. Kinsa man po nang rason daw? Para luwas na ng tao. Okay. Kuan, di ko matubag kay kato nga time diri gid sir. Wala ko ato. Unay nagkon ko nagbiyahe ko. Okay. Pero kung makuan ko ato mangutana ko makaila ko. Sige. Salamat. Ug ato nakita ang atong mga kaigsunan dinhi sa Manolo Fortich ug ang ilang tubag kung kinsa katong bata nga gisulod sa basket wala lain kundi si Moses. Apan ang pangutana wing, nganong gisulod man siya sa basket? Gisulod siya sa basket sa iyang mga ginikanan tungod kay niadto nga time ang king gusto niya nga ang tanan nga mga bata ato time ipapatay. Mao to nga naka-strategihan sa mga ginikanan nga ibutang siya sa basket ug ipalutaw dito sa daplin sa kining sapa o suba aron gitawag masipti ang kinabuhi ni Moises niadto nga time. So kinahanglan yun nga magtuon ta sa balaan kasulatan da labi na sa atong mga viewers. Importante kay na aron dugang nga masayra nato kung unsa ang history sa balaan kasulatan. Gikan dinhi sa Manolo Fortich, Awing Indino, Daryl Lictin, alang sa Bible Beats. This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Doha Qatar SDA Church, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Mr. and Mrs. James and Karen Amado, LV Maaliao. Thank you for tuning in. You are watching Panimbaya sa Kabuntangan ug sa ngalan ni Awing Indino kauban na karon ang gwapa Bing Tabahog. Okay. Wait, before we go to our discussion with Pastor Dote, nabasa sa taga-jong mga greetings toolkit. Daghan kayo, di na mababo niya. Di na ito madalaw niya. Bumabati po ako sa programa nyo. Pakibating nga po, kasama ko si Ate Cathy. And ang kuya ko, thank you po. Pwede pabati naman sa family Cabal at Kalanday dito sa Nueva Ecija, General Luna, Block 3. Pwede, next time naman yung buong word talaga. Mahirap basahin eh. Happy birthday, Jayan Dahunan. Happy birthday, Jayan. Tsaka, happy birthday also to Benny Dahunan Huezo. Happy birthday, Sir Huezo. Greetings from Wifey Loida Huezo and children Apple and David Bon. Yes, we have more pa celebrants diri Panimbaya alang kay Pastor Rafi Saulog o Pastor Arnel Riano nga nagsaulog sa ilang adlaw natahon karong bulana panimbayagi kang Pastor Reyes. So all happy Sabbath to all Ebenezer family, Mancao family, Ramaya family, Tanyakaw family, Punse family, Dacuba family, Malinaw, Brian, Celeste Guaya, Pipito, and the Lifetime Encounter team with Pastor Adil. Yes. Well, Bing, this time we are joined by Pastor Juanito Dote. Gikan siya sa Esperanza, sakop sa Southern Mindanao Mission. Thank you for joining us, Pastor. Welcome to Panibaya sa Kabuntagon. Okay. This time we will be talking about wealth and poverty. Daghan sa atong mga kaigsunan karon sa kalibutan ang nakahimutang sa kabahin sa aning wealthy and then mga naglisod po. Well, Pastor, let us define wealth and poverty. Mayong agadra sa amon nga mga kasimanwa sa Southern Mindanao Mission nga nagapamati sa sini nga programa. Og mayong buntag usab sa mga kagalaan nga mga Bisaya. Na kung saan nato pag-define kining poverty o wealth. Ato nasayran mga kagalaan nga ang pobre o poverty
kini sila walay igong salapi nga mamit nila ang ilang basic needs. Yes. Sama sa ilang pagkaon, Ano sama balay? sila sa ina o panpuloy-anan. Yes. Unya ang wealth naingon dinhi the value of all resources that are possessed by an individual or society. Sa ato pa, naa po qualified pod, na qualification sa gitawag nga wealth na ay individual wealth. Kanang individual wealth kana maunay natay atong materials nga na angkon, na salapi, na building. O Okay. na po'y personal wealth. Kanang personal wealth mo ni atong talento, atong skills. Okay. O That's nya, good. sa poverty, na ay gitawag nga kanang absolute or extreme poverty. Poverty. Kanang maunay murag di na gyud mabuhi. Kanang talagsar gyud mo kaon. Mo na poverty Kaysa sa at kadlaw. extreme. Napoy gitawag nga relative poverty. So mo ni siya nga kining relative poverty di lang sa come up sa standard ni ana nga society. Daghang salamat Pastor Yes. para ng No, klarong Pastor. explanation. Nag-discuss naman ka og klase-klase nga poverty ug wealth. Ngano nga nami inani nga kahimtang? Yes. O nga nung naidato na pobre. Oh, Yes, Pastor. So ato bitaw mabuluan nga ang Ginoo nagdisenyo atong 5 katalanton. Sa ato pa nganong naipobre na dato kay ang Ginoo nasayod sa ato kay kung base unya kung madato ta malimutan niya. Aha. No? So muna nga kanang pobre na yung bang nga nadato naning kamot sila. So kapiyalan sila. No? Naay dato nga kapiyalan, naay pobre nga dili kapiyalan. So mo na naay dato og pobre sa disenyo na sa Ginoo. Okay, let's have the question why Pastor is here. No? Ano Pastor nakadiri tugay mo tubag kani nga pangutana. How does being rich or poor affect our faith? Okay no? Kay naay mga tao nga dato nga ang ilang pagkadato ilang gihunahuna nga ang ilang salapi mas labaw kaysa Ginoo. Or So, mo na maybe ina- nakalimot na sila sa kagahom sa Ginoo tugay naa sa ila tanan. Nasa Right, ila Pastor? ang tanan. Oh, na sila tanan So, ang paggahom na sa In ila. that case, ngano maapektuhan man ilang pagtuo? Tungod kay salig naman silang salapi, bisag tungod sa kabisi silang panahon, bisag para sa Ginoo ni wa nagigahin. Yes. Adlaw ang papahulay, tuwa sila silang business. Tungod kay naara sila sa kabisi sa ilang pagkadato. Sa Okay. ilang aron angkon unsa pagkadato. How does it affect the Sa poor? poor. Okay, sa mga pobre pod, nganong maapektuhan ang pagtuo sa pobre tungod kay bisag ipapahulay na, bisag kana para sa Ginoo, itrabaho pa magyud nila aron sila Naning mabuhi. kamot ta po. Ning kamot magyud aron mabuhi kay kun di sa mo trabaho sa may lang ipakaon. Mo nang usahay bisag makaguba silang pagtuo, ila ra gyud ang Tinod, gyud. kay aron nga mabuhi sila. Now, Pastor, in the same way, Pastor, how our faith, how atong mga pagtuo, maapektuhan sa, how does it affect sa atong poor ug sa wealth? Okay. Kung ang atong pagtuba unsa man ni siya Pastor nga moapekto sa ato sa mga taong pobre o sa mga taong dato. Unsa Okay, no? may rules sa pagtuo nato? Yes. Okay. Kung atong bason ang balang kasulatan na daghang dato sa Biblia. Sa Bakanghub, dato na. Oh. Pero nga naman nga, wa man epektuhan ang ilang pagtuo, wa man nagluya sa Ginoo. Wa man sila nahibulag O wa man sa sa Ginoo. Yes. Kaya abin mo, ang Ginoo nagaingon nga I give you ability to get wealth. So ang Ginoo gusto nga Modato ta. modato ta. Yes. Kaya kita ang abilidad sa pagdato. Ang pagkadato makapaligo na nato nganuman kung unsay atong gusto atong mapalit makatabang ta sa buhat sa Ginoo. Tama, So dili sakto. mapiktuhan atong pagtuo. Mapauswag na itong ulaton. Maligo na atong pagtuo kung gamito nato sa tama nga butang nga idato ta nga una-naon nato ang kining salapi nga atong naangkon iyan na sa Now, Ginoo. Pastor, how should our faith affect the poor? Okay. Kanang pobre, naay pobre nga maningkamot, nga Yes. pobre pa ta, so ligunon ang pagtuo aron nga malangit, aron nga madato Masalig. sa langit, no? Balag pobre sa kabtangan, pero dato sa espirituhanon nga butang. Munay na I'm sure kung nasa awing dire may ngud siya nga ako pobre man ka mo gaaw mo maki sa pitik ka sa tawag to mapitik-pitikan kagamay sa kadato sa atong Ginoo o mapisik-pisikan kagamay sa kadato sa atong Ginoo. Pobre ka mo salig ka sa atong Ginoo. O na pastor lang no. Is being extremely poor or extremely wealthy a sin? Sala ba na siya? Sobra ka kadato, sobra ka kapobre. Okay. So, kung sobra ka kapobre,
sala na siya kung imong buhaton gamiton sa pagpakasala. O sa dili maayo. Pero ang Ginoo nagpangga sa mga pobre, bulahan kadtong mga kabus. No? So ito pa ang Ginoo, ang paghilak sa mga pobre tubagon ni sa Ginoo. So dili sala nga pobreta sa kabtangan datot sa espiritu. Sakto. Dili pud sala nga nadato ta sa kabtangan. Pobreta sa espiritu. Pobreta sa og dato pud ta sa espiritu. Ay, bueno. Bakit sa pastor no atong niyong ka ba nga pasala tong mahimong pobre ka o gigamit nimo yung pagkapobre sa pagpakasala. Unsa can you have more comments about that? Pananglitan pobre pa ta. Wala pa ta naghimo og maayo, no? Pobre pa ta. Like unsa nga mga dili maayo. Sama nang tugod sa pagpobre nato, mangwa tagbutang nga dili ato aron ta mag-survive, no? So mo nay sala nga pagka-pobre. No? Manlupig ta, no? Okay. Pero sa dugang pa, ingon dia sa balaang kasulatan nga ingon siya ring Solomon nga di ayaw sab ko papobreha. Tagailang ko sa matag adlaw na kong gikinahanglan. So dili ingon sa ring Solomon sobra. nga sala ang mapobre, no? Sala. Now pastor, pangutanan ni sa mga siguro mga pobre ba? Sala ba kung mag-desire ka or naghandom ka nga madato ka? Okay, no? So, ang pag-angkon... Ang paghandom nga madato ta, dili yun sala. Kay sa gingon ko na ganiha sa Deuteronomy 8:18, nga ang Ginoo naghatag kanatog abilidad sa pag-angkon og gasa, og wealth. Kay nga naman, kung naatay sa lapi, makadunit ta og tabang sa buwan sa Ginoo. Donations, no? Makadunta og kamera, makadunta og dasang mga so madato ta. Makabahog tayo, makahatag tagpagkaon sa ito mga... Sala rang, sir, kung kanang atong naghandom ta nga madato, nga ang atong pagkadato, makalimtan natong Ginoo. Okay. Pastor, last question. If Jesus were here today, what would He say to the rich and to the poor? You know, kung naasi Ginoong Hesus diri sa ato karon, unsa ka isulti nila ani, may tungod ani. So, atong dumana, nganong nag-ingon ang Biblia nagsulting sa mga patungod sa mga dato, nga ang dato lisod ang pagsul sa Ginoo sa langit. That's right. Kay ngon sa hinungdan, kay sa ilang pagkadato gikalimtan nila ang Ginoo. So muna ingon sa ni Jesus, kung ang pobre sad nga sa ingon ni sa pobre, atong hinumduman katong ang dato og si Lazaro. So ang dato nagpasulabi siya sa iyang pagkadato sa kalibutan ng mga butang. Right. Inay ang pobre kay ngano ang dato naa sila ang gitawag nga covetousness o greedy o pagkadalo. So mao na. So ang pobre tawon nga si Lazaro siya nagtugyan sa pobre siya pero ang iyang kinabuhi dato sa espiritu. Okay. Yes. Thank you, Pastor. This has been a very enlightening discussion. Thank you so much for your time. Last Pastor, greetings lang Kajot. Quick greetings. Okay, maayong Sabado diha sa ato nga mga sa akong kaubanan sa MPH students. Okay. Thank you, Pastor. No, again, makauban pa ka namo unya napay tambangan. Well, mga kapaglaom, this has been a very delightful conversation with Pastor. Ayo mong hawa tungod kay mo balik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya. This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Doha Qatar SDA Church, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Mr. and Mrs. James and Karen Amado, LV Maaliao. Talagsaong suliran ang atong tambagan karon sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, nabugatan kayo ko sa akong problema. Ati o kuya, duna ko'y best friend nga boy. Sa dihang na ako'y problema, tabangan jud ko niya, taman sa iyang makaya. Sa nakauyab na ko, masuko na siya nako. Samtang ga-date mi sa akong BF, nagkuha siya og pusil. O gigukod mi sa akong uyab. Tapos, hapit mi namatay. Kay nagbuto gayud ang pusil. Unsaon man sa pagbalik sa among pagka-best friend, nga mahadlok naman ko niya.
unsa man pod ka ang hinungdan nga masuko siya. Ala. Di mapod mi uyab. Nindot ka itong sender karon no? Actually, nindot kayo kay talagsaon yun nga problema atong giatubang karon Ma'am Angel and happy Pastor. How do we call you, Pastor? Pastor Dote lang. Okay. Pastor, ato rin tabagan karon pero for the meantime, si Daryl una og si Bing. Bing, kung ikaw We'll itong go first. gigukod, Bing. Surrender. Uy, kung ikaw, kay babae Okay man pa ng na. sender. Sige, Be. Unsa may imong buhaton? Siguro kanang kung ako gigukod hadlokod no. Pero anyways, kung tinuod bitaw nga friend na imong friend nga na murag na selos maguna siya siguro siguro siya feelings ani nga babae. I'm sure na siya feelings na nga mura siya nangigi na nga nakita naglain ang lalaki ay ang friend. Possessive na. Usay pod dili lang po na siya sa tungod kay higugma ko out of kay bitawng jealousy sa iyong friendship. Naman ko yung mga tao nga siloso in terms of relationship. Siguro kung tinood na nga friend na imo ang nagkuan sa imo kanang namusil sa inyo I'm sure makasabot siya sa imong sitwasyon nga na kailaing nahigugma. Ang imo angay buhaton no kanang siguro imo siyang duolon, storyahon nimo siya. Ayaw kahadlok kay I'm sure if imo man ang friend, basta walay pusil, dili na mahadlok. Dili na mahadlok oy kay naman mo'y pinagsamahan. Kanang make sure nga i-rebuild niyo na yung friendship before. Okay, Daryl. Well, nangatawan, nakita mo ng nangatawan, no? But what you have been through is not a joke. So I say, you report it to the police. Sila na bahala mo settle sa inyo duha. Kung dili man nimo siya kaya ipapreso, well at least na ay tao dira mo patunga hisgutan ninyo ang problema kung unsa man na iyang gibati. He felt betrayed siguro. Pero kinalan gina siya hisgutan, but please don't go there alone siguro lang. Kay wata ka walong sa imo asing utok, please report it to the police. Your lives are at stake here. Okay, Ma'am Angel. Yes, I agree. No, this is the highest form of jealousy. Correct. No, klaro man siya kayo mura bitag sa tong panghinuklob kaganina nga listen to the whispers. O mo na tong whispers kaso lang obvious lang siya kayo kay na Scream na magpaboto diretso. na gyud siya. Diba? So for the meantime siguro kung taas pa kaayo iyahang emotion, ayaw lang sa pasagdi lang sa siya nga mo process ana sa iyang emotion. And kanang kung gusto nimo i-rebuild imong relationship sa imong friend, siguro find someone nga common ninyo nga maka-mediate o nga maka-istorya o makapasabot kay kanang daghan na rabi kay istorya, di ba? Daghan na kay balita nga nagipatay tungod lang sa jealousy. Oo. Dili ni siya basta-basta gyud nga sitwasyon. So kinahanglan jud iyag yung katong ingon ni Daryl ipablatter. Oo, na yun i-report find siya. someone. Oo. It's not a betrayal nga i-blatter. It's for the protection man sa babae. For the record, Oo, yun for the na agad record. siya nahitabo. Oo, Prior yes. dahil Ana. if ever kung mo hitabo pag utro. Oo. at Na least siya na ebidensya na Gusto record. jud ding gugman ano. Mauman. Pastor, Deep. what can you say? Una sa tanan, nganong nasuko tong uyab niya, atong nasuko tong lalaki. Suod man mong higala, sa ato pa ngano nasuko siya, una nga rason, kay nanguyab ka nga wala ka na nanghid niya. Diba? Suod ko sila. Another angle. Nananghid to. Unya, nga manguyab na ko. So, kay suod ko. Ikaduha, nganong nasuko siya, tungod kay kaning lakiha, nagigibati atong bayhana. Pero kana ikaw manggod nga babae, wala nimo masabtan. Kadingon niya ang tanan nimong gikinahanglan iyang i-provide, pinaagi adto, mo na to'y gugma, pero wala masabtan. Posible po, Pastor, kailangan madunggan sa babae. Ana, para magkasinabot Basig sila. wala siya Oo. basig wala lang panila nakaistorya. Sigurado. No matter what the reason Okay. is, what the guy's reason is, di sayop gid to. Sayop gid to. ang gihimo. Unya ikaduha, ang iyang magud mo na, unsaon nga mobalik ang ilang Friendship. maayong pagkahigalaay. At mangita ka og kanang imong suod nga higala og suod pod sa higala ni atong laki na katong mong best friend Common nga friend. maoy mo patunga aron nga mediate. mabalik ang inyong maayong relasyon. Okay. I hope sa atong sender, Sir 977 ... Wala namin nag-ingon diri sa number kay basig na mo text nimo. I hope nga imong napaminawan ang tambag nato karon. Una, ipablatter siya for the record lang. Ikaduha, magita ko og tao nga mo-mediate sa inyong sitwasyon aron nga mubalik yun ang inyong friendship. O karon among iampo ang imong sitwasyon sa atong 777 prayer.
Gamhanan nga Dios, tagya ka sa tagsa-tagsa namo kalaman na kinabuhi, ug niining yutaa. Kami nagaduol kanimo nining matahong matakna sa kabuntagon. Una sa tanan, nagahangyo kami nga ikaw magapasaylo sa tanang kalapasan nga among nabuhat aron nga among pag-ampo imong madunggan nining kabuntagon. Ginoo, naghangyo kami nga ikaw magapakamaayo ni adtong babayhana nga adunay problema. Ikaw magalamdag kaniya Ginoo nga ang tanang problema may kasulbaran kung iduol lamang dia kanimo. Panalangin usab ang mga pangulo sa tibuok kalibutan. Samtang sila nagabuhat Ginoo, ikaw magag-uban kanila. Og salamat nga ang gugma, grasya mo'y magahari sa matag usa kanamo. Pakami usab kini nga programa. Salamat nga ikaw magatubag sa among pagampo. Among gitugyan Ginoo ang tanan tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Alpha and Omega.
This program is made possible by Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Max Bareng, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Mr. and Mrs. Guillermo Maglinte, Pastor and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Brainerd Penaranda, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Miss Idel Quirante, Engineer and Mrs. Ray Villanueva. Well, mga kapaglaom, andam na ba kamo nga muhatag o gasa sa inyong mga kaigalaan? Kung pwede na, i-ready na nato ang atong mga cellphones para matubag nato atong unang pangutana para sa atong Bible Trivia for a Friend for today's episode. Okay, atong i-remind no, 0917-811-6670 alang sa pagtubag sa atong Bible Trivia. Hindi na mao sa screens. Dili mao kay para Yes, na siya para sa sa greetings. Yes. That's right. O karon ani ana ang atong una nga Bible Trivia question. Here we go. When Solomon was gathering materials to build the temple, what sort of trees did he desire from Lebanon? Oh, naay ko A. Nay May option. option. A. So, ang answer Multiple ni choice. ABCD. Yes. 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 Again, Teacher. natong i-repeat, ibalik na itong atong graphics para makuha nila Ang option. Yes, ang option. So, pindot-pindot na rin karon. ABCD. ABC na ni. Oh. Okay? Makasagot. Pwede ba natin ibalik atong Pwede ba question? ito? Yes, Ma-flash ibalik again? na to. Okay. Yes. A. Fear? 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 Fear tree. B. Ash. Oo, C. fear na pine. siya, fear not. D. Cedar. Okay. Okay. Sir 917-811-6670. Balik ko, Mga panat- kaigalaan, adunay usa ka talag sa ang trail run ang gipahigayon sa Mapawa Nature Park. Ania ang report. Pawa sa Kukman. At this day and age where we are provided with gadgets that we can find, paired with the demands of school and work life, which makes us sedentary and life platonic, which actually poses a great risk to our health. Let us always remember that God has provided us the greatest playground there is that enables us to go out, explore, and gives us free exercise, the nature. We're here at Mapawa Nature Park for the first ever ROX trail run, joined by adventure enthusiasts coming from Davao, Bukidnon, Iligan, Butuan, and of course, Cagayan de Oro. We're doing the ROX Mapawa Trail Run 2015. We offer this one to the community, especially here in Cagayan, because this is a sport right now that is being dubbed as a new lifestyle for the outdoor adventure activity. Mapawa is kind enough to offer their facility to let these participants run their 2,000 hectares untouched property. We call this one a lifestyle activity because you have to equip yourself with a lot of equipment, like you need to have a headlight, you need to have a good trail running shoes, a very good apparel that is dry fit, and all those possible trail foods that you have to carry with you along the trail. We don't encourage people to bring PET bottles in the trail, because after they drink that one, they have to throw it. So we have to be somehow endorse a very good water bottle that is not disposable but recyclable. Well, nature has provided us with this big environment to explore and play around, but it comes with the responsibility to care and protect.
This is Angel Ascuna Culiera, kaninyo nanimbaya. Thank you so much. O Ma'am Angel, nakaipasalamatan. Oo, magpasalamat ko sa ROX for giving us the opportunity to be with them during that Mapawa Trail Run. It was very enlightening. And I'm inviting everyone, actually snippet ra to siya, kay by December, that will be part of among In Harmony nga show, the full cover of that story. Bago nga program Yes, sa Hope it's a Channel. lifestyle. Kung natay panimbaya, kung natay let's pray, kung natay mga talk about the Bible, naputay about environment. Yes. In harmony In with harmony. nature. I'm sure you will make a good house. Thank you. Okay naman, greetings City. Greetings to Ebenezer SDA Church of Akmak, Iligan City. Good morning and happy Sabbath to all SDA, especially to Pabladors family, to Lola Beth, Tito Boyet, Shane and to all La Shera SDA in Iligan City, We have a and caller. also to Tita Jill in Canada. Greetings from Chin Chin. Yes, we have a caller online. Hello. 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 Kinsa ni gatawag? Hello? Hello? Si Toto. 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 Hello to. O sa imong tubag to? Syria. A, B, C, D. Ano naman to? Syria. Okay, let us see the answer. Sakto ba ang tubag? Syria. Syria yung tubag. Sige, let's have the answer. Let's reveal the answer, please. Sedar. Okay. Sedar. Well, Sedar is the Bisaya nga answer. Biblia yung ibasa ito. Sa Leia lang mo decide kung insakto ba ang iyang tubag. Anyway, sir, thank you so much for calling us here in Panimbaya sa Kabuntagon. Lugar mo na Syria. Anyway, padayon ta sa itong mga Pero before Bing, Yes, mag-second Bible trivia sa Okay, ta. okay. Okay, here's our second Bible trivia. Again, sir, 917-811-6670 alang sa atong pagtubag sa atong Bible trivia. Atong dumdumon nga ang inyong win, ang inyong Yung prize, prize, ihatag ninyo sa inyong friend. Ready? Atong Second Bible second trivia. Bible trivia. According According to to Paul, Paul, what is the root of all evil? A. Satan. B. Ambition. C. Lust. D. Love of money. Sa'yo na kayo! Sa'yo na ni. Sa'yo na kayo! Ay, bata, ningon diri ba? Ngayon itong papa nito bagay. Okay. Okay, let's have more. Okay. Yes, greetings. Greetings to Dr. Israel and family, Mami Lucy and Papa Beding Israel, Roca family, Criason family, Ferrer and Canarisio family of Invisi, Reliera family, Aboyni and Bagao family of Surigao, Tita Bud sa Iligan, Unit 2 and 3 of Advances Medical Center, Iligan City, sa mga nurses, Mr. and Mrs. Rake Laporne, Cristito, Becerra, Madriaga family. And good morning and happy Sabbath po dira sa Hinerato family. Happy Sabbath, good morning to Absalom and Cherish Amil of Perth, Australia, Prizel May Zuniega Shemkeo of Mantiba, Canada. Og happy birthday, Ray, og si Ma'am Aguinaldo, birthday nila itong niyagi. Oh, speaking of birthdays na, celebration Rhea Genesis Rizada, Yeah, atong Dolor. pinalanggang Sweet Heavens Echo member. O si Sam Salarda, Alden Salarda, Ted J. Lajao, birthday greetings alang kaninyong tanan. And napatay more greetings, pero mga kaigalaan, napatay mga greetings unya nga ito lang hinahinayan og basa, pero for the meantime adunay usa ka special report si Aubrey Vertudes alang kanato karon nga kabuntagon. Kapin sa 20 ka tuig ang milabay gikan sa unang pagtukod sa Adventist Church diri sa Tinao, Misamis Oriental, nagkayusa na usab ang mga miyembro aron sa pagpalambo sa gambalay sa Ginoo. Mga bata, batanon, hamtong, babae o lalaki, silang tanan nikahin sa ilang panahon aron niining kalihukan. Nagkaabot mi diri 1983. Atong panahon na ang simbahan na to gamay ra sa dami. Tingali na as sa mga 600 yun. Atong panahon na asin na manggihapon ng iyang atop, kunya nakasimento na siya,
Pero gamay pa siya. Antod nga gidugangan na pud namo ganang opportunity na ginamon yung mga tabang especially karon nga same break na bitaw ang naka-inspire pud sa amo is among isig ka matan-on na pudog sa mga kauban sa church kay nakitaan gud na ako nga nagkayusa gud ang tanan Kami sa among kaugalingon murag nagdedikay na gyud mi nga himuon gyud namo ang part namo sa pagkakaron nga mahuman gyud ang atong church diri sa Tinaw Church. ang ato lang gipasabot nila nga kaning ato gibuhat dili ni atong kaugalingon kundi iyan ning balay sa Dios so kinahanglan nga ang tanan mo participate tungod kay dili man ni pwede nga usa lang ka tawo magtrabaho tungod kay alang man ni sa tanan. So ako encourage sa tanan mga membro gikan sa mga babae, mga bata hangtod sa mga amtong mga laki nga ang tanan mag-apil gyud o involved sa atong kananaan pagpatahom sa balay nga labuhanan. Dako gyud kalipay nato nga magtan-aw nga ang tanan magkaigsunan motubag sa atong hangyo nga magtinabangay. kung magtabang mi ani murag tsala kay sa pamati nga kung mahuman na ni among church naka-contribute bisag gamay lang nga butang. Inubanan sa tabang sa atong Ginoo, ang tanan butang posible kung adunay pagkahiusa ug pagtinabangay. Kini buhing testimonya sa nasulat sa Psalm 133 verse 1, Behold how good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Kini si Aubrey Virtudes, kaninyo nanimbaya. Thank you so much, Aubrey. Og thank you po kayo kang Elder Sondo og si iyang wife, kauban sa Tinaw SDA Church for facilitating the news. Mga kaigalan, aduna pa yung mga greetings. Nag-rumble na. Good morning. By the way, among i-greet niya si Lovely Golfan og si Christian Golfan. Of Lovely, course. what kay sa imong pag-uwang kon grabe kay mo. Yeah, si Beyonce Kate. Si It Beyonce runs in Kate. the blood. Nakita ko si Mama Melita kang Beyonce kanina. Yes. Okay, congrats pa rin ba sa kabuntagon. God bless us all from Amico Cebu and Carmen SDA Church Cebu from Nok Orsolano. Nok, ang imong picture, nag-send ka sa among imong picture. Wala bigyan ako na ganyan og kuha. Thank you kaayo for sending us those photos. Oh, good morning. Please greet all our Adventist brethren here in Siocon. A happy Sabbath day, especially to Bagon family. May we have the presence of God in this Holy Sabbath day from Leia Sorim Bagon Baid. O gikan po di kang Ate Dishang and Kuya Rene Dadola. Palihog ko ipanimbaya akong brother, si Rodolph Taer na naa sa Qatar from California. O panimbaya po sa ilan ni Belly Diadem, L. Dison Ocan, Julius Crystal Joy, and Cryan Sisona from Lasdak family. Thank you, Charm. We always watch Panimbaya. May God bless all the staff Thank of you. Panimbaya. Salamat, Ate Dishang and Kuya Rene. Og na po kayo mga greetings? Naapa ko'y greetings diri. Happy Sabbath sa akong bana na si Prime Santias. Dili ni ako na nasa Fujairah, UAE karon. Happy Sabbath sa Daddy, we miss you. And happy Sabbath sa akong #1 fan og supporter. Great. Oh, di ba si Sir? A pleasant Sabbath to all who are inside the studio. Kung kibalo lang mo, flooded mi diri. Sa kids og parents, thank you for the support. Thank you very much for all the effort, support of Ma'am April. Teachers of SPUC, parents, good day from Lola. Good morning ug happy Sabbath sa inyo tanan dinha sa studio. Ako gipanimbaya ang tanang member sa SDA Vanguard. Good morning at happy Sabbath ninyo tanan. Ang atong outing karon adlaw October 31, 2015 na Sabado. Ipahigayon dito sa Gango SDA Church. Daghang salamat. Ang nagpahibalo inyong Vice President Ads Roger Selgas. Hold the thought, direct, no? Happy Sabbath to Darlene Kalumpag from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Adeline and Joseleto Feliciano. Merlin, Ernie, and Jillian Joy Veloso of Riyadh. Novi, Marvin, Lance, and VJ Leteratos, Birmingham, United Kingdom. UK. George Tuong, Singapore. Wow, grabe. Global lang kita ni. International. Anjing and Prudence, Caterial and family, Bukidnon. Greetings gikan kang Vincent Marie Into. Okay, aduna tay caller on the line. Hello, good morning. Yes, good morning. Sir, unsay tubag sa ato ikaduha nga Bible trivia question? Letter D. Letter D. The root of all evil is the love of money. Congratulations. Taga-asa ang atong caller.
Ako, tigasalay. Pero actually, na ako sa Cagayan karon. Tigasalay? Tigasalay. All the way up. Kababayan ni Muda. Excellent. Okay, Leia will talk to you unsaon paghatag sa prize nimo sa imong friend. For the meantime, mga kaigalan, aduna tayo nahitabo nga Andrews Camp dito sa himang pang-initaw Misamis Oriental. Ania si AJ Galvez, dili alang sa Tipik, pero alang sa Andrews Camp. Sa ikatulong higayon, himugna na usab sa Adventist Society Northern Mindanao ang Andrews Camp with the theme Chain One Lead One nga gipahigayon dinhi sa himampang initaw aron nga makabaton ug makatuon ang atong makabatonunan sa pulong sa Dios samtang sila nalingaw sa nagkalain-laing mga aktibidades. Ang atong katuyuan aning Andrews Camp nakabutang na daan sa ngalan nga Andrews Camp. Andrew, biblical Andrew, nga gidala niya iyang brother nga si Simon Peter nga to kan Jesus. At the same time kini siya leadership. Labi na sa mga Adventista mga batanon, ni adinhi sila gitudluan sa pag-facilitate kung saan pagdala sa insakto nga leadership sa atong church. Mo na nga naana ni siya gitawag Andrews Camp. Ang Andrews Camp actually is mao na ni siya ang bag-o nga mayngon nato nga trend sa Seventh-day Adventist Church in which ang camping nato nga naandan sukad sa una gihimo na nato karon in a form of like a revival and reformation and the intention of evangelism, and of course because that is the mission of the church, and this is what we are trying to emphasize in our church. Nga kita unta nga mga Kristohanon, ato untang goal is to invite from time to time ang mga ato mga kaigsuunan, and we will introduce them to Jesus. And I believe nga marami ni siya ang medication sa tanan nga mga churches nga nag-experience of sickness when it comes to their spiritual life. Sir, unsa may gakahitabo sulod niining Andrews Camp? Now, and Andrews Camp is i-design nato ni siya nga mahimong holistic ang atong camping. Now we have activities nga mga field activities kung asa ma-experience ang itong mga batanon ng mga fun-filled activities, pero we'll make it sure nga every activity is nagin na siya objective and it's always related sa ang mga lessons ato sa atong kinabuhi, labi na sa atong relationship sa Ginoo. At the same time, not only activities sa field nga sama niini o outdoor man gyud halos, but at the same time is natay mga small group activities in which our campers makahimo sila sa pag-voice out sila mga problems. At the same time, atong mga counselors, atong mga missionaries, mga young people, may muhatag o mag-facilitate sa mga needs at mga kuan, like emotional needs and some their spiritual mga needs nila. So atong mga counselor ang nahatag. Sir, sa paggawa sa mga campers o sa atong mga staff diri, unsa may expected outcome nila? And of course, we keep on telling them nga hopefully ang atong Andrews Camp mahimong panalangin kanila nga ma-transform gid ilang kinabuhi. What we wanted them is to develop spiritually, to develop their social life, at the same time kanina bawaan nila sa Bible, mahimo nilang ma-share sa ilang family and friends also. So they are trained here how to become faithful sa Ginoo, at the same time unsaon po nila pag-share nga to sa uban. Adunay daghang pamaagi aron atong mapaila si Ginoong Hesukristo. Ug usa na niini ang Andrews Camp. Kini nagahatag kanatog impormasyon ug sa samang takna sa panahon ang atong mga kabatanunan nalingaw sa nagkalain-laing mga aktibidades. Gikan dinhi sa himampang initaw Misamis Oriental, kini si AJ Andres Galvez, kaninyo nanimbaya. Thank you, EG, sa mga imong report. O grabe ka dasi itong mga batanon dito ba? Yes, congratulations. Congratulations sa tanang staff o sa tanang mga sponsor, Engineer Barbas and Sir Rex and Ma'am Jessica Gonzaga. Thank you kayo kamo ang major sponsor sa ato ang Andrews Camp. Yes, of course, natay special celebrant karon na ato i-celebrate karon. Unsa imong pag-describe sa iyabing? Abtikon. Abtik. Ikaw da? Respetado. Respetado, I like that. Ikaw, Ma'am Angel, how do you describe this celebrant? Multi-talented. Multi-talented. That's one thing.
Actually, siya ang pinakaunang hinungdan. I know nga dili Pillars gyud pina, pero isa sa pillars. una ang Yeah. Ginoo, ikaduha ang pagministry, pero Oo. siya ang next to the rank nga hinungdan nganong ang mga volunteers sa Hope Channel Oo. nag-exist until Yes. today. Tinuod. of course. Napaydugang adjective sa iya, selfless. O Yes, kini, selfless. ang hisgutan na to kini, walain si Janster Joe Calibo. Yes, Of course, Happy we're talking about birthday, Janster. Celebrating his birthday. Among ganyo si Janster Janster. to come here. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Walay light. Asa si Janster? Wala daw tayo flame kay wala daw tayo fire extinguisher. Walay pa. Dili Pwede ba ba kaya among blow ganyo blow si lang. Janster Symbolic to ang pag-blow come? sa candle karon. Happy tooth birthday. Ana. Alang sa tanan nag-celebrate sa ilang mga birthday. Happy birthday kaninyong I-share tanan. nila mo ang cake sa inyo, ha? Yes, Hindi makabiya si mag-ipit-ipit sa Janster. mga Kaya nasa cakes. sa mo eh. Aha. Well, Hindi while ready waiting si for Janster. Janster, basa ta greetings no. Panibaya ko diha sa Upol. Labi na gyud sa pamilya Paklar. Pasensya kayo mga kapaglawom kalisod kog basa ni man. Mag-practice ko. Nila ni Michael, Tabita, Jingjing, Bibit, Jim, Janji, Krisha, Kirby, og sa ila sa mga pamilya nga naa sa laing-laing dapit. Good morning and happy Sabbath. Akong ginatimbaya ang tanang mga kapaglaom nato diha sa Iligan City. Yehey! Labaw sa tanan ang tanang workers sa AMC College gikan kang Pastor Roger Lopez. Okay! And Janster is Palingkod, si Janster here. ang birthday Janster boy. is here. Happy Yeah. birthday, Jans. Happy birthday, Jans. Happy birthday. Ikapila na ni mga birthday. First birthday. Ano lang yung kagtinaw? Dili ka ba kung mata, Jans? Oo, sabat. Namagiging nga surprise. Actually, ikaw na ako. 19 years old. Pinugngana sa akong edad. 19 na ako, 19. Pinugngana. Pinugbuhi ko, ambot, lahasan na lang sa toy. T5 na ako, T5. Janson, sa mo yung Blank, kastorya sa 35. imong another T5. year. Kamu na bahala ko sana. T5, 25, 35, 45. Basta na sa T. Sa imong Sa T4 pa rin, T4. ika-T5 year, T5. Unsa imong pinakagipasalamatan sa imong life? Nagpasalamat ko sa inyo ang dedication. Ginoo, of course. I thank God for this opportunity nga gitagaan ko niyag chance nga mahimong part sa ministry sa iyang gamay nga talents, gift nga gihatag sa to sa for Gamay, sa, okay. Gamay, para sa Hope Channel, and most of all dili man ni ma-successful ning Hope Channel kung wala mo, wala ning crew, wala tatanan. And of course akong pamilya gyud, number one nga supporter na sa akong asawa. Fan po to mo ba? Akong duha ka na. Steffi of Shani. Mga family. So, congratulations, Sarang- Jans. ako may Nga dili na ito nag-another gamay ang year. balat. Bantog ra nga ni din niyo oblihan tong aircon dito. Mo din ninyong gipabulhot sa aircon. Symbolic lang daw sa imuhang. Si abi ninyo si Gab sakit ang tiyan, nipuli ko sa audio. Muna di ko kumuhawa dito. Ngayon siya nga nawala na daw sakit iyang tiyan. Sumangil. Ipasakita na mo yan si Gab. Aron, ikaw puli dito or di mo makita tong gitaguan. Well, Jans, kay birthday ni mo karon, tagaan ka na magbasahon ng mga greetings. Sige, greet na. Okay, greetings. 3 minutes na lang daw. Mo ni text ni Tawing. Text ni Tawing mo ni. Happy Sabado og happy birthday kay Kati Amit Liwagon og Ulong Amit. Greetings coming from Ate Judy Yanyan, Gegoy og Kuya Rogals. Okay, i-blow sa niya yung candle, Jans, sa lagsaon nga panahon. Happy birthday to you. Actually, ugma pa biya ang birthday. Yes, sa tanan nag-celebrate sa birthday. Okay. Ato ra mo ilang Jans, sir, Dili, ugma. ato mo sa minteryo, daghan kay pagkaon dito. Yes! Padayon na po ta sa tong greetings. Yes. Happy Sabbath to Tita Mimi, Tito Mac Israel from sa Canada, from Zane Cleve Israel, Lolo Ben, Tita Cheryl, Derikito family, Tita Robert and family diha sa Texas, USA. Happy birthday Tito Alfred Makasarte diha sa Oklahoma, USA. Tita Mommy Emeline, Baby Lexi, Tita Grace diha sa Stockton SDA Phil-Am Church. Happy Sabbath ug Tambog Makasarte. Hello, happy Sabbath. Panimbaya sa mga hosts, please greet Miss Catherine Amit Liwagon and Olong Amit. A happy birthday today and yesterday. Thank you. Happy Sabbath yesterday. from Ate Judy Yanyan Gigoy and Kuya Rogals. Kindly greet Michelin Kids Senda. A happy birthday from us here. Her family. Greet ko sa akong family,
Pendrengues nga naa sa kalaanan og sa akong maigsoon from Mariel. Akong gi-greet po si Ma'am Madel Magaliano, ang among pinakakusgan nga principal. Ma'am, thank you for watching Panimbaya sa Kabuntagon. Well, dugang greetings to Paclar's family of Paul, Lucky J. Cabil, Kian or Kier Paclar, Ilaya na mo to ganina. Sorry, Ilaya and Wilper Hinerato, Pastor and Mrs. Hinerato, South Philippines Adventist College, Pido, Yoni Cordeta, ICA, Iligan City Adventist Elementary School teachers. Good morning and happy Sabbath. Thank you for bringing your pupils here. Good morning and happy Sabbath, Ati Charm, Kuya Dar, Lugwing, Bing, manimbaya ko kay Clyde, Diboy, Ati Tata, Lola Dading, Lolo Ramon, Bebe Roa, Tendin Rayon, and to all Bailado family coming from Ching Ching Bailado. Good morning. Good morning, Panimbaya sa Kabuntagon. Greet lang ko nila Cyril, Venice, Ezekiel, og Inday, nga kanunay galanta sa Hope Channel. Well, thank you. Happy Sabbath day. Good morning sa inyong tanan. Ilabi na sa mga gwapa o gwapo nga host sa Panimbaya. Thank you. Daghang salamat. Pag-greet naman po sa among family nga walang sawang nanunood. Ilabi na sa among nanay Duling, Ate Jovi, Edward, at sa mga kids from Bilen of Salay, Misamis Oriental. Yes. Okay, napag-greetings dyan. Greeting atong birthday. Last na lang dire. Greetings daw nga to kay Perfecto and Abrio family gikan sa sa Iligan. Yes, and happy Sabbath sa Iligan SDA Central Church. I miss you all. Sana makita na ta. And last nga greeting siguro nino, happy Sabbath sa tanan na taga-kamamanan og sa akong mga kauban sa Vanguard, mga ads adto ta karon sa Gango Church, magsimba ads Dalay and family, ads Baguio and family. Happy Sabbath from ads Erding Tinoy. Good morning and happy Sabbath sa akong mga relatives diya sa Tagbak, Masimag, Bukidnon, sa Pariente, sa Lungayan, Pasyente, og Celis family, especially kang Nessie, Bless Parente. Greetings from Precious Kate, og Shane, Nicole, Patalinghog sa Kalana. Mayong buntag og malipayong adlaw ipagpahulay sa tanan og akong ipanimbaya sa gihapon ang tanan nga kaigsuonan diha sa iglesia sa Opol. Ilabi na sa mga kaigsuonan nga magabiyahe paingon sa Initaw aron pagsimba tambong sa camping ginahimo didto. Good luck and God bless. Ray Almoser, happy birthday. And sa mga angel singing voices da sa Iligan City, sa atong mga kids. Thank you sa support. Of course, atong mga parents nga nagmatapog sa iyo. Yes, of course. Thank you so much sa support. All right. Janster, happy birthday. You are loved. And lovely Poet Gulfan. Wang regards si Ma'am Melita o imong pagumangkon biyan si Kate sa imo. Dadaan kadasig kalipay o pagkamaagop sa tibuok semana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya siyang gasak kanimog sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw malahotay tungod kay si Jesus sa atong saligan dalang panan ug kanunay kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado diri lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Safety sa Larda, Don Diriquito, thank you so much. Sunod pagsaba mo kay mag-make up ko. Thank you. Thank you, kids. Uy, naana sila sa Central Church, Onya. Yes, kita-kita Central Church.